tinag-o ng tudli, Brigada. Elmer Catulpos, gikuhang guest speaker sa First Senior High School Commencement Exercise. DTI 12, subling nagpahigayon og monitoring sa presyo sa palaliton. Katawhan nahibulong sa Center Island nga gi-construct sa dakong dalan sa Jensan. Lalaki Kapulisan og Philippine Institute of Civil Engineers gibutsag nga layo pa Jensan. Adlaw Sabado, Hunyo 18, tuig 2022. Live gikan dinhi sa Brigada News Center. Ako ang inyong kabrigada nga maghatag sa inyong mga balita dili lamang sa Soxergen, ingon man sa managlahing rehiyon. Kini ang Ronda Brigada. Guest speaker sa pinakaunang senior high school commencement exercise sa Pacific South Bay College Incorporated, si Brigada Elmer Catulpos tungod sa istorya sa iyang kinabuhi o kung paunsa niini na palambo ang iyang negosyo. Ibrigada mo, Rona Muhimulta. But I know that for one who is down at the bottom, there is no other way to go but up. Tungod sa imong damgo og pagpakita og kaisog at ubangan sa dako nga kalisdanan, nga imong mausab ang imong kinabuhi og sa uban. Usa ka mensahe nga nakahatag inspirasyon sa 53 ka graduate sa senior high school sa Pacific South Bay College Incorporated og mga mitambo nga mga ginikanan ang ilang nadunggan gikan sa ilang guest speaker nga si Brigada Elmer Catulpos. Mapasalamaton si Catulpos nga siya ang gipili nga mamahimong guest speaker sa nasangpit nga graduation ceremony. I tried every means I can for my family. I became an insurance agent, a treasure hunter. Tried buy and sell. Wa gito ni click tanan. Failure tong tanan. But I know that for one who is down at the bottom, there is no other way to go but up. The pain and difficulties triggered a spark in my design to be a better provider for my family. Iyaha usab gisaysay kung paunsa niini na palambo ang iyang negosyo gikan lamang sa kapital nga 1,000. Kung unsa ang iyang giagihan una pa man kini nahimo karon nga Brigada Group of Companies. That burning design kept my senses running and active. It was that burning desire that pushed me to pursue a dream. With a borrowed 1,000 pesos, I embarked on Brigada, first with a flyer the size of a bond paper that would contain entertainment articles and tips on how to win the Philippine lottery. That was the front runner of Brigada. With that, I experienced hardships that prompted me to adjust and change the business model, and thus Brigada was born. Napili matud pa sa eskwelahan nga kuhaon isip guest speaker si Brigada Catulpos tungod na usab sa iyang pamaagi sa pagdumala sa iyang kumpanya nga karon ginaila dili lamang sa Jensan kung dili sa tibuok nasod Pilipinas. It's very inspiring for us to select and invite a speaker na yung ganun talaga ang background para yung mga upcoming leaders na sa ngayon pa lang, sa senior high school pa lang, alam nila kung ano yung direksyon nila. Damgo,
Mauusab kini ang mitatak kay Myla Colarte, usa sa nakadawat og with high honors sa inspirational message ni Katulpos. Damgo dili lang matud paalang kaniya, apan alang sa mga nahimong sakripisyo sa iyang ginikanan. Na-inspire naman po ako dahil sa totoo lang po, hindi ko po na-expect na high honor po ako. So, sa sinabi ni Sir Katulpos, parang natanggap ko po na para talaga ito sa aking award na ito. So, I am so blessed po sa sinabi ni Sir Katulpos. Natukod ang eskwelahan Milabayng School Year 2019 asa mga kolehiyo pa lang ang ilang ginadawat ug nagsugod ang Senior High School Tuig 2020 nga dunay 53 ka estudyante asa 23 ang nagkuha og ABM Strand ug 30 ka UMS Strand. Sa ulahing parte sa iyang mensahe, gipaabot ni Brigada Katulpo sa mga estudyante nga, "As you boldly go in the direction of your dreams, always be with you the Jensen brand of being courageous, not scared, powerful, not weak, and remarkable, not the ordinary. Be a source of pride. Show the world what we are made of." Ronna Mohemolta, Brigada News. Mga konkretong Center Island, gipang construct sa tunga sa mga dakong dalan sa Jensen. Unsa kaha ang hinungdan? Ibrigada mo, Leo Martin Salyan. Makita sa mga kadalanan sa Jensen ang pipila sa mga gipang construct pa nga mga konkretong Center Island kung asa sagad niini anaa sa National Highway ug sa Albert Morrow Avenue o mas ilado isip Diversion Road. Tricycle driver si Juni Miraflor sagad nga tighulat og pasahero sa karaang terminal sa usa ka kompanya sa bus nga anaa sa National Highway. Ako masulti, okay ra man siya kay parang dili pod manos ang mga tawo ba kung magtabok-tabok. Pabor na lang ta sir, kaya mo naman ginangilang na ano. Wala, no choice naman ta. Pero kadaadlaw ba niya nga na ay nag-constructing eh? Or... Oh, tagaadlaw ni siya sir. Atol sa Milabay nga sesyon, gipangutana ni Konsehal Attorney Jing Gakal, ang representante sa Department of Public Works and Highways, mahitungod sa mga Center Island. Nilalawag natin yung highway para lumabak ang kalsada. Sinong tarpulano ang nagising talaga ng island dyan? Totoo lang, hindi maintindihan bakit nilagay ng island, linigit yung kalsada, pati yung diversion road. Wala na pala yung pakita ng kwarta sa kailangan yung lagay ng island. Di nyo konsum ang LGU. Ang taas pa ng island nyo, hindi magkikita. Yung National Highway, dahil pabilis ko siya kong sasakyan dyan, at pagka-head-on ang banggaan, mas maraming damage compared sa pagkasakay ng takbo ng sasakyan. Yun yung explanation ng District Engineer before. Naghulat pa ang Brigada News TV alang sa tubag sa DPWH District Engineer kabahin sa hisgutanan. Leo Martin Silian, Brigada News. Dungan sa subling pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo ug paglihok na usab sa mga presyo sa nag-unang palaliton, subling nagpahigayon ang Department of Trade and Industry kung DTI 12 ug regular price monitoring sa basic necessities and prime commodities sa tibuok rehiyon. Matod ni Jude Constantine Uhaudan, ang Regional Director sa DTI 12, atong May 11, 2022, gipagawas ang bagong suggested retail price. Asa naa sa 82 ka mga BNPCS ang nakitaan og adjustment tungod sa pagsaka sa presyo sa raw og packaging materials, production ug uban pang logistic cost. Misaka ang presyo sa selected nga sardines, powdered milk, noodles, coffee, salt, processed canned meat og canned beef, condiments, laundry detergent soap, toilet soap, lakip ang battery, kasamtang ang gituki pa sa DTI ang hangyo sa mga manufacturers sa BNPCS. Gisiguro usab sa gihimong pagbantay sa presyo nga walay mahitabo nga kakulangon sa supply.
Multi-awarded nga singing PWD, musalmot sa World Championship of Performing Arts, dala ang pangalan sa nasod ug Jensen. Suporta sa katawhan iyang panawagan. Ibrigada mo, Leo Martin Salyan. Matag individual adunay mga kaagi, ang uban adunay depresyon, kapito sa panginabuhian, nagkabot sa mga pangandoy, samtang ang uban hantud sa hantud na ang pagdaladala sa kakulangon sa panlawas ug sa mga abilidad. Si Clarice Rabino, usa ka batan-ong person with disability, 4 anyos pa lamang siya, dihang na-diagnose sa glaucoma, hinungdan nga nadaot ang iyang pananaw. Apan ang iyang gihiaguman, wala nahimong babel alang kaniya aron sa pagkabot sa iyahang mga pangandoy, ang mahimong singer. Nahimo kong Jensen Pop Idol last 2013, Campus Idol pud ko 2013, and then daghan pud ko yung mga amateur contest nga apilan, and then Pop Star diri pud sa Jensen, and then naka dili siya competition pero naka guest pud ko sa kanang concert ni Imelda Papin din pud sa Jensen. Sugod elementarya hantud high school, nahimong apple of the eye si Clarice, isip performer matag higayon nga adunay aktibidad sa iyahang eskwelahan, ang General Santos City Sped Integrated School, nga padayon usab sa pagpaningkamot nga mahatag ang mga panginahanglanon sa mga learners with special needs. Samtang nagpadayon sa iyang pagkanta, nagpadayon usab si Clarice sa pagkabuot sa usapan niya kapangandoy. So pagkakaroon nag-school ko, nagakuha ko BS NED, Bachelor in Special Needs Education. Mm-hmm. Wala na siya. So nganong ka naman imong gikuha? Tungod kay, kumbaga, dool po dyan sa ko ang heart, and of course, PWD ko, Persons with Disability, and gusto po na ko na kanang usa ko sa magtudlo sa mga kapareha po na ko. Kung ang sports adunay Olympics, kung asa adunay nagkalain-laing mga kategorya sa mga sports, ang World Championship of Performing Arts, kung W-Copa, daw talent version sa Olympics. Gawas kang Clarice, aduna pa'y mga laing mga Pinoy ang musalmot sa nasampit nga kompetisyon, apan sa laing mga kategorya, sama na lamang sa duet, choir, o mga dance competition. Silang tanan dalhon ang bandera sa Pilipinas, ngadto sa W-Copa, apan si Clarice ang magdala sa pangalan sa nasod ug sa syudad sa General Santos, alang sa solo singing performance. Gikatakdang itigayon ang W-Copa 2022 sa Anaheim, California sa Estados Unidos, sulod sa usa ka semana nga magsugod sa July 22, 2020. Apan sa June 28 pa lamang, gikinahanglan na nga matigom ang kinahanglang pondo aron siya makasalmot gayud sa nasampit nga kompetisyon. Sa pagsalmot ni Clarice sa W-Copa, nanginahanglan siya og dakong kantidad aron makasalmot sa nasampit nga kompetisyon sa Estados Unidos. Sa kasamtangan, pamasahe sa eroplano ug allowance na lamang ang kulang, alang kang Clarice ug sa iyang magulang nga mao'y mugiya kaniya sa maong kompetisyon ug usab muuban. Tungod sa iyang visual impairment, gikinahanglan ni Clarice ug kauban nga mao'y mugiya ug mutabang kaniya sa pagbiyahe ug pagpangandam atol sa kompetisyon. Hinungdan nga nadoble ang gastuhon kay ang budget dapat alang sa duha ka mga individual sa Estados Unidos. Hello po, ako po si Clarice Rabino. Isa po akong blind, and kumakatok po ako sa inyong mga puso na sana po ay matulungan niyo po ako sa aking darating po na competition. Hindi po ito laban para sa aking sarili lang, kundi para po sa ating bansa. Sana po ay kahit yung konti-konti lang po na financial, na ano, pag naipon-ipon yon, lalaki at lalaki po yon, malaking tulong po yon, and even yung prayers po, kailangan na kailangan ko po yon. Sana po ay matulungan nyo ako sa journey ko, at sana po ay hawak-hawak kamay po tayo, at so siguraduhin ko po na pagbalik ko, iuwi ko po yung medal. Aduna usab si Ay Hangyo, kang kabrigada Elmer Katulpos, nga ang amahan sa brigada. Hello sir, unta nagtanaw jud ka karon, and I know sir, unta usa ka sa makatabang sa ako ang mahimong competition, and I know na naakay dako nga kasing-kasing sa pagtabang sa sama nako. God bless you, and mo na siya, more blessings pagyod sa imong ha sir.
Alang sa mga buot motabang kang Clarice sa pagtigom sa pondong gikinahanglan, alang sa pamasahe sa eroplano ug alawan sa Estados Unidos. Mamahimo siyang tawagan sa mga numero 0981-105-5774 o kaha ipadala ang inyong mga donasyon pinaagi sa iyang GCash nga sa numero 0926-703-0647. Mga kabrigada, adunay panultihon nga ang gamay nga tabang mudako kung matigom ug mausa. Leo Martin Silian, Brigada News. Arestado ang usa ka drug personality human positibo nga mapalitan og pusher buyer o mapalitan sa pusher buyer illegal nga droga sa gipahigayon nga bypass operation pasado alas 10 kaganinang buntag sa Puroca, Usaville, Barangay Sinawal, Jensan. Giila ang dinakpan nga si Roland John Judis, 35 anyos, residente sa Ate Street, Barangay West, Ning, Syudad. Nakuha kaniya ang usa ka papel nga dunay unod nga mariwana og bypass mark money nga 500 pesos. Magatubang nakaroon og kaso nga Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang dinakpan. Pais Mid-Year Convention, gipahigayon sa Jensan. Outgoing og incoming president, nalipay sa mga general og sa syudad. Ibrigada mo, Leo Martin Celian. Nahimuot ang outgoing ug ang incoming president sa Philippine Institute of Civil Engineering kun PICE ngadto sa mga katawhan sa General Santos. Dili kini ang unang higayon sa ilang pagbisita sa syudad apan sa gihapon na sorpresa sila sa kaayo sa mga tawo ug usab sa kalambuan sa syudad. PICE Jensen chapter was the host back then. I had a wonderful time back then and I'm having a wonderful time ngayon. The people yung ng Jensan is very hospitable and masaya. Actually, even nagpunta ako dyan sa mall, kahit di mo kakilala, kakausapin ka, babatiin ka. So, yeah, home of the champions. Kung hisgutan ng engineering and construction, dili maiwit ang Jensan sa laing mga dapit. The last time I was in Jensan, hindi ganito ang Jensan, no? It's I think General Santos is one of the youngest cities in the Philippines, no? It's I think only more than 50 years old, no? But I was able to see the improvement, the development here in Jensan, no? I believe at certain periods of time there's already traffic here. So when you see traffic, you see progress. Gitigayon sa Jensan ang duha ka adlaw nga PICE Mid-Year Convention nga gitambungan sa anaa sa 2,816 ka mga physical attendees ug anaa sa 11,043 ka mga attendees nga present online. Sentro sa convention ang mga kalambuan sa civil engineering, ilabi na nga adunay kabag-uhan sa curriculum sa mga mukuha ug civil engineering. The civil engineering profession now has already 5 specialization, meaning when you graduate from the civil engineering profession, there is now a new curriculum which was implemented in 2018 where there are 5 tracks of specialization. No, we have structural engineering, we have geotechnical, we have water, we have construction management, and we have transportation. Well, I always have the same message for my fellow civil engineers, that is, we continue working together, yung unity, we continue to uphold the fundamental canons and code of ethics of the Philippine Institute of Civil Engineers. And of course, ang talagang role namin is maging not just nation builders, but nation rebuilders. Leo Martin Silian, Brigada News. At tangi sa among pagbalik, 2.7 million smuggled nga sigarilyo nakuha gikan sa nadisgrasya nga elf truck. Driver ug pahinante arestado. Dengue awareness program sa South Cotabato mas gipakusgan. Ug pag-abli sa Block Bridge 2 sa Coronadal, dahong tabang sa pagkawala sa trapiko. Kanang tanaan sa pagbalik sa Ronda Brigada.
Maski pakusgan pa ang dengue awareness program sa South Cotabato, dungan sa selebrasyon ini karong bulana. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Mike Camila. Mas ginpasangkad ang dengue awareness program sa South Cotabato angot sa selebrasyon sang sininga programa sa bunga bulan. Inang ginpahayag ni Jose Baroquillo, Sanitary Inspector 4, kag Provincial Dengue Coordinator sang South Cotabato sa interview sang 95.7 Brigada no sa FAM Coronadal Kunsariin. Ilang aginahan ay nga hindi lamang COVID-19 ang dapat nga tutukan apang ilaman nga ginamonitor kag ginabantayan ang kaso sang dengue sa probinsya. Suno kay Baroquillo, padayon nga nagaigo ang dengue sa probinsya, rason nga hindi suno pa dapat magkumpulang piyansa ang tanan. Tinutuyo sang programa nga mapabalo sa liwat sa publiko ang mga halit dala sang dengue. Ginpahayag sang opisyal nga sa South Cotabato, Coronadal City ang may mataas nga kaso nga napagkita. Mike Kumilang, Brigada News. Wala na nakapalagpa ang usa ka driver ug pahinante sa usa ka elf truck nga nadisgrasya ni nila bayng adlaw sa Coronadal City human makuhaan og smuggled nga sigarilyo. Gila ang mga dinakpan nga silang JR Gialana ay driver sa elf truck ug kauban nga si Harris Ayob. Nakuha kanila ang 3,961 ka rim sa sigarilyo nga nagkantidad og 2,788,500 pesos nga nakasulod sa ilang mga karga nga styro box. Wala usab mapakita nga permit ang mga dinakpan. Migula sa imbestigasyon sa kapulisan nga padulong matud pa ang truck ngadto sa Tacorong City, Sultan Kudarat aron ihatod ang mga item nga sigarilyo apan sa wala damha. Na disgrasya ang truck sa Jensen Drive, Purok Mabuhay 1, Barangay Carpenter Hill, Coronadal City. Luwas usab sa nahitabong disgrasya ang mga nalambigit ug anaa karon sa kustodiya sa Coronadal City Police Station. Pag-abli sa gipalapdan nga Block Bridge 2 sa Coronadal, dakong tabang sa pagkawala sa trapiko at ubangan sa merkado publiko ug palibot sa Old City Hall. Ibrigada mo, Jed Sebanes Gape. Dako ang nabulig sa liwat nga pagbukas sa mas ginpalapad nga Block Bridge number 2 sa dalaga sa trapiko sa tubangan sa merkado publiko kag palibot sa Old City Hall. Inyang ginpahayag ni Joy Placer, hepe sa CTMO ug City Traffic Management Office Coronadal sa interview sa 95.7 Brigada News sa FAM Coronadal. Suno kay Placer nga nabuhinan ang pagilnutok sa mga salakyan sa palibot sa Old City Hall lakip na sa tubangan sa merkado publiko bangod sa nasabit nga pagbukas sa Block Bridge number 2. Gindugan pa ni Placer nga ginatunan man nilang hatagan lamang sang oras ang mga dalagkuan ng mga salakyan nga mag-agi sa Block Bridge number 2 bangod ang mga ini naghatag sang paglilutok sang mga salakyan. Kaangot sini panawagan naman ni Placer sa mga motorista kag mga tricycle drivers sa syudad nga likawan ang pagparka sa one way padulong sa merkado publiko agud mapabilin ang tayo nga dalaga sang trapiko. Jed Sebanes Gape, Brigada News. Lalaking nga gialigarang nangawat sa convenience store sa Butuan, gidakop sa gwardiya. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Raymond Octubre. Makita sa video nga kuha sa usa ka netizen sa Butuan City nga gipahapa o gidakop sa gwardiya ang lalaki nga nangawat sa iyang gibantayang convenience store. Sumala pa sa manager sa tindahan nga may balibad ng motobang sa camera nga nakita matod pa niya sa CCTV nga gisulod sa suspek sa iyang shorts ang pipila ka mga items nga ng kantidad o 560 pesos. Nisulay matod pa og sibat ang suspek apan dali kining gipugngan sa gwardiya adiser niabot ang mga pulis o gidala sa presinto ang suspek nga giilang si Wendell Malbas, 25 anyos, taga Bayugan City, o kasatangan karon nga nagpuyo sa iyang igsoon sa barangay Fort Puyohon. So mawala kita no. So sa pag-report tagi sa atong sa atong reporting o katong complainant person no, no dito dayon ang atong kapulisan, mga operatiba nato, atong mga uban sa atong investigador. Pwede sa mga area para pag-verify kung unsa ka tinuod ang mao nga report. Ni hangyo ang igsoon sa maong suspitsado sa management sa convenience store nga bayaran nila ang kantidad na gikawat sa suspek nga miabot sa 5,600 tungod kay nahimong 10 times ang presyo nini. Aron lang pagkausun sa presuhan ng suspek o dili na ipadayon ang reklamo batok kaniya. Sumala pa sa igsoon sa maong suspitsado nga mag-ulan na kagbulag ang suspek sa iyang asawa o nakasinati matod pa kini og depresyon.
buwag mo siya sa iyang asawa. So, mo na gito niya, hindi rin sa kuan. Depressed din? Oo, di rin niya gikuan niya ang pagka-depressed sa iyang asawa. Kailan yung dadali, ma'am? 25. Samtang di pula out na sa convenience store, ang gwardiya nga nakatakop sa mga suspensado alang sa iyang seguridad. Raymond Octubre, Brigada News. At ang isa mong pagbalik. Incoming President Marcos, dili mo puyo sa Malacañang. Pangulo. Sinal sickness. Kanang tungod sa nagpuyo na og duha ka dekada sa palasyo sa Malacañang, gitino ni Senator Amy Marcos nga dili didto mupuyo si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sigon kang Amy, bag-o midaog ang iyang igsuon, gisulti na matod pa niya nga dili kini mupuyo sa Malacañang. Husto lamang usab nga matod pa kini tungod ni atong sa kabataan paniini, walay laing gihimo si Bongbong kundi muikyas sa palasyo. Tungod gikan matod pa sila sa Malacañang og sobra na ang ilang pagpuyo didto, mas mahinungdanon sa karon nga muhawas o mahawas nila ang ilang pangalan og apelyido. Nagpasiaw si President Rodrigo Duterte nga ipadayon ang Duterte tandem nga sa ilang anak nga si Vice President-elect Sara Duterte. Usa matud pa kini ka coincidence ug unang mahitabo sa kasaysayan sa nasod kun asa anaa sa taas nga pwesto ang anak ug ang amahan. Takdang manumpa si Sara Davao City ugmang Domingo, Hunyo 19 nga laumang magsugod isip ikaduhang pangulo sa nasod sa June 30. Samtang, ipahigayon usab ang inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos sa ika-30 sa Hunyo ning tuiga. Gitagaan na sa US Food and Drug Administration og otorisasyon ang COVID-19 vaccine nga gama sa Moderna og Pfizer, BioNTech og Pfizer og BioNTech aron magamit sa mga batang edad 6 ka bulan pataas. Pagpaklaro usab sa usa ka Centers for Disease Control and Prevention nga dili padayon kini mahatag hangtod dili nila maaprubahan. Magpahigayon pa og botohan ang US CDC kung pwedeng iturok ang nasangpit nga bakuna. Una nang nahatagan og otorisasyon ang Moderna nga gamiton sa mga batang edad 6 ka bulan hangtod 17 ka tuig samtang ang Pfizer BioNTech gamiton sa bata gikan 6 ka bulan hangtod 17 ka tuig. Nakigbato karon ang North Korea sa outbreak sa wala pa madetermina nga matang sa intestinal sickness nga nagpadugang sa pagkatag sa COVID-19. Ang lider sa North Korea nga si Kim Jong-un nagmando sa pagpatuman og quarantine measures. Dugang sa report, nagpadala og tambal si Kim ngadto sa Haeju City aron tabangan ang mga pasyente nga nag-antos gikan sa acute enteric epidemic. Gidudahan sa mga health expert ang maong sakit ang posibleng typhoid o cholera. Niadtong Mayo, mideklara ang North Korea sa state of emergency human nga minilyon katao ang nakasinati og hilana at nga gituohang untested sa COVID-19 cases. Gireport sa North Korea nga sobra sa 26,010 ka mga tao ang dugang nakasinati og fever symptoms miaging adlaw aron mutaas pa ang ihap sa fever patients sa tibok nasod sukad niadtong Abril sa dulan 4.56 million. Sa Ronda Brigada karong adlawng Sabado, mga storyang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada News TV. Ako si CJ Siring. O kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko, walay sagol nga bakaktanan alang sa kamatuoran. Kini ang Ronda Brigada.